Kagamhanan sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo, lakip na ang Lapu-Lapu City. May deklarar nga white klase sugod ugma nunot sa bagyong Yolanda. Nangandam na ang mga nagadaiyong ahensya sa gobyerno dinhi sa Central Visayas pagsulod sa Super Typhoon karong Biyernes. Mga namuyo sa kasapaan ug coastal areas, gipasidan-an nga mubakwit na lang tungod sa dakong taob, dagkong baod ug posibleng pagbaha inigsud sa bagyong Yolanda. Padayong idlas ang gipangayong kaangayan sa mga taong gilupigan tungod sa kahugnoon nga palasyo sa hustisya. Unsa may plano sa Korte Suprema. Sa Action Sports, Sugboanong PBA basketball player miduaw sa Sugbo, gitagaan og tips sa kanhi MVP o PBA legend. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot dining atong Sibya. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, grabe na ang pagpangandam sa tanang ahensya sa gobyerno dinhi sa Kabisayan nunot sa gibana-banang Super Typhoon nga moabot karong Biyernes. Na-desisyon sa mga opisyales sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo nga isuspenso ang klase sa tanang ang mapribado man o pampublikong tunghaan. Gituyo kini aron makapangandam ng daan ang tanan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Wa magduwa-duwa silang Cebu Governor Hilario David III o Cebu City Mayor Michael Rama nga ikanselar ang klase sugod ugma hangtod Biyernes sa tibok lalawigan ug dakbayan sa Sugbo sa tanang mga angang sa pampubliko o pribadong tungaan. Ang ilang desisyon gibase sa rekomendasyon sa Pag-asa Visayas bisan og Biyernes pa ang landfall ni Tropical Depression Yolanda sa Kabisayan. Musot na kini sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Then heavy rains by Thursday becoming heavy to intense rains on Friday. So mas grabe ang katusok. So therefore, in terms of classes, absolutely tomorrow, what day klase. On their recommendation, I am suspending classes tomorrow in all levels sa province of Cebu. Mas maining mangandam ta. We don't want to get ourselves caught flat-footed, no? Ang sayo nga cancellation of classes sa Kapitolyo nunot sa hangyo sa Department of Education nga malayo sa disgrasya ang mga tinun-an sa kalungsuran. Ugma pa desisyonan sa Kapitolyo ang pagkanselar sa trabaho sa probinsya. Apan sa Cebu City Hall, normal ang operasyon ugma. Og inig ka Biyernes, mga sakop na lang sa Quick Response Team ang ipabilin. Sa trabaho, di mandatory ang pagsuspenso niini. Apan mihangyo si Rama sa mga kumpanya nga dili istiktuhon ang attendance sa ilang mga empleyado. Kitutukan sa Kapitolyo ang mga kalungsuran ug dakbayan sa amin ang bahin sa lalawigan nga maagian sa bagyo. Gibanabana nga di mo minus sa 120 km per hour ang hangin nga mokusukuso sa Northern Cebu ug 80 km per hour na hangin ang mokusukuso usab sa Metro Cebu inig-agi sa bagyo nga si Yolanda. Ryan Sorote, News 5. Dito sa Lapu-Lapu City, si Mayor Pastradasa may pahibaw nga suspendido sab ang klase sa tanang level sugod ugma hangtod sa Biyernes. Karong Biyernes pa usab isuspenso ang trabaho sa mga government employees. Kaganina atol sa session sa Association of Barangay Captains, gipahimangnuan sa mayor ang katawan sa angay nga buhaton karon nga nagsingabot ang bagyong Yolanda. Gusto sab sa mayor nga pugson sa pagpapahawa ang mga residente dapit sa coastal barangays. King Perez, Sugin Limi. Ang sa government. Gipahibaw sa mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga ipatuman niini ang forced evacuation sa mga namuyo sa coastal barangays sa mong dakbayan sugod ugma aron sa pagsiguro nga luwas ang mga mulupyo atol sa kusog nga bagyo. Himuong evacuation center sa mga tunghaan ug barangay covered courts. Sa pagkakaroon ang mga naapektuhan sa buhawi ni atong Lunes mao'y gipabakwit una. 16 ka mga panimay ang nangaguba sa tulo ka mga barangay sa maong dakbayan nga naglakip sa Mactan, Punta Inganyo ug Tinggo nga nahimutang sa Olango Island. Gipaubos na ang nahisgutang barangay sa state of calamity. Mitambong sabang mayor sa regular session sa Association of Barangay Captains aron sila pa hinumduman nga mangandam alang sa maabot nga super typhoon. Lakip ini ang pagpalihok sa Disaster Council sa matag barangay ug paglista daan sa mga ngan sa mga residente alang sa pagpanghatag og pagkaon sa DSWD. Nagmangno lang tagbalik sa atong mga barangay official kay kibaw mo nagsunod-sunod ang mga
dili mao ba nga panghitabo like ang earthquake niya, ang tornado niya karon kanina sa bagyo. Gipasabot sab sa mayor nga kinahanglan magtinabangay ang tanang oponganon atol sa bagyo. Kay dili man nato maatutanan, so kinahanglan lang sad nato ang hinabang-tabang sa mga kabarangayan, sa mga constituents. King Perez, News 5. Office of the Civil Defense Region 7 may pahimangno sa mga nanimuyo sa mga dapit nga sagad bahaon kung mutumaw ang kusog kayong uwan. Matod sa mga buhatan nga posibleng moabot sa 50 ka mga lugar sa tibok tunga-tungang Kabisayan ang bahaan nunot sa kusog nga bagyo. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Pipila ka mga lungsod sa tibok Central Visayas ang gikabalakan nga bahaon kun mahinayon ang pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda karong adlong Biyernes. Matod sa Office of Civil Defense nga 50 ka mga lungsod ang posibleng maapektuhan tungod sa pag-awas unya sa tubig baha gikan sa mga sapa. Gikabalak ang maapektuhan ang 23 ka mga lungsod sa lalawigan sa Bohol, 4 ka mga syudad sa Negros Oriental, lakip na ang 11 ka mga munisipyo niini, 3 ka syudad sa Cebu Province ug 8 ka mga munisipyo sab, samtang usa lang sa lungsod sa probinsya sa Siquijor. Awhag sa OCD ngadto sa publiko nga kun mahimo muhikli na sa mas luwas nga lugar sa wa pa ang bagyo aron malikay sa peligro. Ato sang giawhag sila nga kun mahimo muhikling jud ta di ta maghuwat nga inon pa sa ato ang mga LGUs because kita may nahibaw diha sa atong tagsa-tagsa ka lugar. So kung peligroso na gyud sila, so muhiklin ta ngadto sa safe evacuation area. Nanawagan sabang OCD sa mga Local Risk Reduction Management Council nga hugtanong i-monitor ang dagan sa panahon aron malikayan ang mga casualty sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Dungan ang high tide ug kusog ang ulan, so posible jud motaas ang dagat niya, posible sa because of the hangin niya habagat pa may intensifier because of the habagat, so posible na ay mga dagko nga balon. So Jinky Bargyo, News 5. Nakigtagbo si Cebu City Mayor Michael Rama sa tanang department heads o disaster response agency sa Dakbayan aron pahimangnuan sa ilang mga responsibilidad sa gihimong preparasyon sa umaabot nga super typhoon. Andrea Patenya, Sugin Limi. Unang gimanduan ni Mayor Rama si Cebu City Police Chief Senior Superintendent Noli Romana nga gikinahanglang full force ang kapulisan atul sa bagyo. Kinahanglan sab nga on standby ang mga government vehicles ug angay kining ipark sa mga lugar nga di matumbahan og mga poste o kahoy. Awhag ni Rama sa publiko nga palito na daan ang ilang mga panginahanglan aron malikayan ang panic buying. Paputla na sab ang mga punuan sa kahoy. Matod sa VECO Convisayan Electric Company nga nangandam na sila sa ilang contingency plan sama sa paghuam og ekipo og crew gikan sa ilang sister companies apan dako gyud ang posibilidad nga mag-blackout atul sa bagyo mao nga tambag nila. In behalf of VECO, ang mag-advise nga kung mahimo lagi mo standby daan nga kanang flashlight nga naka-charge daan nga kung mawa mi gatong power dapat natay ready yung di battery in kaso wala tay suga wala tay kanang means of communication wala tay kurente so naatay mapaminawan gyapon nga news. Paimangno sab sa MCWD nga magpundo na lang daan og tubig kay kun mawagtangan og kuryente wa say water supply. Apan mipasalig sila nga mo-activate dayon sila sud sa 24 ka oras human sa bagyo. We have targeted 50% of our water supply i-activate na siya nato. Now for those areas without water supply, kaya di sila maigo sa atong emergency water supply, we will be deploying water trucks. So we have 3 water trucks. Gipahibaw sab sa Outdoor Advertising Associations of the Philippines Cebu Chapter nga gipanghipos na sa ilang mga miyembro ang tarpaulin sa ilang billboards ug awhag nila sa di nila sakop sa pagsunod sa maong lakang. Samtang sugod karong gabi buksan na sud sa 24 hours ang tanang health centers diin 11 ka buok sa Dakbayan ang gitumbok nga major centers. Ang mga simbahan, tunghaan, gym, sports complex mao'y magsilbing evacuation areas mao nga giawhag tanang kapitan sa pagpabakwit na sa mga namuyo daplin sa dagat usapa. Makig-alayon ang City Hall sa LTFRB aron adunay magamit nga buses alang sa mga mas stranded nga mga pasahero. Apan aron malikay ang pagkatanggong, giawhag ang tanan nga magpabili na lang sa panimay karong Biyernes. Andrea Patenya, News 5.